Ugmang adlaw sa ulugon ang Valentine's Day o adlaw sa kasing-kasing. Espesyal kini nga adlaw sa mga nagminahalay, magtiayon ug managuyab. Apan taliwa sa istorya sa gugma sa magtiayon ug sa mga saad nga mag-uban sa kalipay ug kasakit, midaghan ang mga annulment petitions nga nag-ung-ung sa Cebu City Regional Trial Court. Sa 2014, moabot sa 398 ka mga petisyon ang nadawat sa Cebu City RTC Civil Division. Mas taas kini og 58 ka mga petisyon sa 340 ka mga kaso nga naduso niadtong 2013. Samtang gikan sa Enero hangtod sa Pebrero 2 karon tuiga, anaa sa 39 ka mga petisyon ang naduso ngadto sa korte. Ang matrimonial court sa simbahan nakadawat sab og di mominos sa 15 ka mga petisyon for annulment sa 2014. Apan bisan pa man sa pagsaka sa annulment petitions, ang simbahang Katoliko mipasabot nga ang kasal mao'y nag-usa sa mga magtiayon. Wa kini expiration date bisan kung magbuwag na ang pares ug di na magkuyog sa pagpuyo. Gawas lang kung kini ma-nullify ug kung mapawalay bili sa simbahan ug sa korte.